Hayan na po ka mga barangay na ang drug cleared sa barangay Lapu-Lapu City. Kinihuman na deklarar usab nga drug cleared ang laing tulo ka barangay sa dakbayan kagahapon sa Regional Oversight Committee on Drug Clearing. Siluan Merondina sa report. Atol sa gihimong validation kagahapon sa Regional Oversight Committee on Drug Clearing, nalakip ang barangay Kaubian, Panganan ug Kalawisan sa Lapu-Lapu City sa 49 ka mga barangay Lukop Region 7 nga gideklarar nga mga drug-cleared barangays. Subay niini, nahimo nang napo ang mga drug-cleared barangay sa Lapu-Lapu City. Una nang nadeklarar nga drug-cleared ang barangay Kauoy, Baring ug Tungasan niadtong 2021, Suba Basbas, Tinggo ug Sabang niadtong 2022 ug Santa Rosa ug San Vicente niadtong 2023. Samtang gideklarar nga drug-free sukad 2019 ang barangay Kauhagan. Hinoon matod ni Gary Lau, pangu sa City of Lapu-Lapu Office for Substance Abuse Prevention Conclosap, nga bisan kun nadeklarar na nga drug-cleared o drug-free ang maong mga barangay, matagkaroon og unya, mupahigayon sila og revalidation. Para ma-maintain yun ang ilang status. So we need everybody's cooperation para masustain nato ang status because the city government is working toward a drug-cleared city. Samtang na-revalidate na usab ang status isip drug-cleared barangays kagahapon, ang Baring, Tinggo, Kauoy ug Sabang dungan sa laing 43 ka mga barangay sa lalawigan sa Sugbo. Matod sa pangu sa PDEA Lapu-Lapu City nga dili angayang mukumpiyansa ang mga barangay nga nadeklarar na nga drug-cleared kay mamahimo pang mabawi ang ilang status kung may ma-monitor na usab ang PDEA 7 nga presensya sa mga drug personality sa naasoy mga barangay. Posible nga kanang drug-cleared status nila is ma-revoke na to, but they will be given 60 days to conduct intervention. Iya usab nga gikonpermar nga nakadawat silang kasayuran nga pipila sa nahaunang nadeklarar nga mga drug-cleared barangay sa Lapu-Lapu City nasudlan pagbalik sa suliran sa drogas. Naay mga ni-emerge nga mga bagong drug personality which is wala atong previous nga kuan, pero they're doing their kuan man best ma'am. Karon na sila sa mga different stages na kanang uban ilan nang gi-house visit nya nang ang uban na pod gahimo na sila intervention program. In fact gakondak na sila mga kanang mga required nga drug test ma'am para sa completion ana nga programa na pod. Subay niini, gipasiugdahan sa PDEA 7 ang pagpahigayon ug coaching ug mentoring sa mga sakop sa Barangay Anti-Drug Abuse Council sa mga barangay nga una nang nadeklarar nga drug-cleared aron pagpahinumdum kanila sa mga angayang buhaton aron mapabilin ang ilang drug-cleared status. Samtang miduso na usab og application ang laing 7 ka mga barangay sa Lapu-Lapu City aron madeklarar usab sila nga drug-cleared sunod buwan. Uban ni Marlon Melgazo, Luan Merondina, Balitang Bisdak.